hi guys, paduang nako ani sa Anas guys, sa Badyang. Kay mangita kog paon dito guys nga naniw. Adya mo man dira sa sentro. Sa amo ang merkado, dyan mo may naniw, di mo ato ko sa Anas guys, kay to akong dito ang daghang paon. So nisakay ko ani og bao-bao guys. Niya pa ko aning sentro guys. Terminal para sa Anas. Pailin-ilin ang pagpangitag paon guys kay nihit kayo bulinaw. Wa dyan mo'y laing ikapaon. So mamasin ta guys, maato ta dito sa may Naniw area. Gisugo ko ni Mr. Ani guys kay ang ilang paon gahapon tambantoy. Diyan mo tambantoy diri sa mo ang dapit. Bato pa niya naniw na lamang kuno kay wala yung kapaangon mo ato lang jud ko sa Anas. Di sa dyan mo di ta makapanagat guys kay laay kaayo kung watay kita, way income. Kay wa may panday ron ni Mister na ang pagpanagat na po ihang gi kabuangan karon. Kay ingananang nami mga baboy guys nga gibuhi. Mo na mangita jud mi og paagi nga makakita jud og kwarta. Mo na nga mamalangri mi guys. Kanang bugas ato na sila kanang sisa. Kanang sisa. Mudagan pod ning bao-bao guys og pila ka minuto. Gikan sa sentro ngadto sa Anas. Mudagan pod ning mga 20 or 15 minutos. Or mulapas pagani guys. Kay maghunong-huno man ang bao-bao. Kay na masahiro man gawas ko tingali pasahiroan nga service. Kini kay ang gisakyan pasahiroan man. So maghunong-hunong ni guys. Standby og karidyo murag madugay gajud ko og kanang biyahe. Sentro mulabay pa og kutkutan. Una pa ang Anas. Tuod guys, mulabay di ita sa Badyang. Badyang ang upper guys, dili sa swimming pool, diri ta sa may hotel. Ato ning labyan guys, padung sa Balgianag Naniw. Ato malabyan dinhi guys ang Badyang Hotel. Ato makita guys, mao ni siya. Nindot kay tan-aw ng ilahang front guys. As ubos nga bahin ani guys, mo na ang swimming pool. Umana mo kog video sa swimming pool guys. Sa front tapog ko nag-video. Okasyonan na ko ni siya pagpangita na kog paon, mo ni ako ang nag-video. Padung na ta guys sa Mamaligya ay og Naniw. Sa una good guys, pag anin akong dapita guys, puro Mamaligya og Naniw. Nay tulingan, nay bangsi, nay laon, nay naniw, nay mangsi, na ay tambantoy. Ambot lang makakaroon guys, og naa pa ba? Mana ni guys. Mana ning area ha guys ang
Napakix ko sa ako ang tuyo guys. Igora ko na naog gamay. Ni uli lang po ko balik ang ahong gisakyan mo na po gisakyan ako balik guys kay jamo na di ay kunoy naniw arong orasa. Buntag pa ko no tuwa na sa sentro ang mga naniw. Mga isda nila tuwa na sa sentro sa merkado kinta ang mga isda nila guys ug hapon na jamo na. So nasaypan lang nako pag adto nako karong hapon guys, jamo jud ay isda hapon na. Buntag ra di ay ilang isda diha. Nang nibalik na pug ko sakay sa maong bao-bao guys. So nipauli ko sa sentro. Askang tiki guys ang akong paon. Taas ko gilakwan pero ang akong paon day guys diri ra po nakuha na sa sentro kay naa na may daghang pong mangsi. Mangsi na lang po yung gipalit guys labas pamumpod. Mao na nga inay naniw mangsi na lang may akong gipalit. Ay nga na naman jud guys di man kita magbot sa panahon og unsay paon atong makita. Basta lamang importante nga makakita gyud og paong karong adlaw. Daghang salamat guys sa inyong pagsilip guys. So pasensya na mo maora ni akong gikalingaw rong hapuna. Og salamat sa inyong pagsilip og ako moingon. Bye-bye.